So, hi mga bayot, maayong adlaw. So for today's video, ubanon ta mo sa shop mga bayot. Kay karon kani akong bana hiningon og papaliton ko og sanina ba kay tugnaw kayo diri jacket ba nga sanina. Basta sanina na yun. Nakapalit mi ganina unya akong bana di ganahan sa style mga bayot. Ako ipakita ninyo unya kay nako picture. Di siya ganahan sa style kay na ay kuan diri ba style sa liog. Then iyang ipa balik. Iyang ipa ilisan. So kaming duha sa akong ugangan mag-ilis karon. Kaya akong uganan hinay kay mulakaw murag uod. Pero kerera kay gulang naman god. So niog din sa amo. Wala ga bagyo diri sa amo pero tugnaw kayo mo nang jacket ko. So padulong nami karon sa tindahan nga among gipalitan mga bayot. So ilisa na mo tong kuan lagi. Sanina nga among ang gipalit, ilisa na mo glain. Gusto niya puti nga color. Akong ganahan pula nga color, lahi gid kay ni sila gid diri ay. Ambot ning klasihang mga tawo ha. Ganahan sila og ila ang asawa ba disente lang tawon og suoton. Sa guway kwarta, bahala guway kwarta god. Basta kay hasway lang tawon ang suoton. Ako ugangan hinay ka mo lakaw. So naramo na siya oh. Gakuan. Kamang. Pero buutan kina akong akong bana. Buutan kina akong ugangan mga bayot wa jud ko ka istorya gawa sa pangpanghilabot sa amo ang pamilya ba. Sa ako og ni Harot og maglalis mi magkuan kinang mag-apil-apil ba. Then og unsay suoton sa bata mag-apil-apil. Pero bahin ako unsay akong suoton basta pensyon niya palitan ko niya og kanang mga sitsi sa akong kalawasan. So na namin sa shop sa mga palitan mga bayot. Ha? I feel shy. So nakailis na gid may mga bayot. Ako nang giilisan ang amo ang gipalit. So pauli na mi karon. Pwedeng tumawa. Oo. Pauli na mi mga bayot. Ano mas karsana? Naulaw mi ito. Ha? Naulaw ko. Gamay nang gauli mi sa amo ang sanina ba. So doon na mi sa balay guys. See you later. So naabot na yung mga silingan din sa among balay. Nailisan ko akong sanina og kuan. Imbes pula to akong higanahan. Di siya gusto mga bayot kay mura kuno ko og iro nga gitangkulan kay na style diri ba. Yun siya og kanang mura you look like a dog. Parte nang laguta lagi di akong gilabay niyang sanina. Ingon po kog di ilisan. Di nailisan gyud akong sanina bayot ang nailis murag maron. Na pagkapula-pula ba. Pero nagyapoy pula kay ganahan be kay ko og kanang pula nga mga color ba. Mao gina akong favorite. Usa gina sa akong favorite nga color. So nailisan gud siya. Kaming duha sa akong ugangan nato sa tindahan na ulaw kayo ko pero kerera kay dire. Kasi pa og kanang 10 days pila ka days nag-stay sa inyong balay basta naara ang resibo ug ang tag okay ra nga iilis. Okay ra nga ilisan og lain nga item. Pwede na pud kuhaon nimo ang kwarta. Pero kung nana gani damage dili na sila mo ilis ana. So mao na to. Na-share na ko ang mga kalidad dinhi sa akong kagupa ba. Kani man gud sila, mga Armenian man gud. Kanang gusto sila o kanang disente ka lang taon ba makita ka Armenian lagi ni gawas ka makita ka Armenian puro par lamit jud kayo mga suot pero ang hinla way kwarta pero dili tanan hanap po mga Armenian nga way kwarta ay nay kwarta pero simple ra kayo pero kuan jud kanang neat ka sila manguan ba mang suot og sanina. So morning sanina ang una na kong napili ay first gina kong napili kuan lahi nga style pero mubo man ning ko nga maybe small ingon ko aron sa akong ugangan. So kaduha na akong pili kaning sanina nahihikot mura bag na style diri sa liog nya hiningon day nga ako ang ugangan pag uli na mo sa balay hingon siya nga kanang style diri day unta na sa likod. Shalan ba di ay nga ang katulad style diri day ibutang sa likod mo ko kay balo kay wala man puy tag dinhi nga mo ni atubangan mo ni likod nya kani laging know-how kayo ta.
So, ug next style, ibutang yun sa tubangan. So, ingon na itong sales lady dito nga, ang style sa likod, sa atubangan, plain ra. Siya lang good ay, babe, ka laging know-how kay tabi, boy, sus, ginawa marihaw si babe, pero, di po ko maulaway, kaya magkakaila dere. So, nailisan gid siya mga bayot. So, mora to mga bayot. Thank you for watching. See you next video. Bye-bye.